What's up mga mari mga pari? Ako na po din si Impy Girl, yung kumaring guwapa. Kuyog na po si Fit di Sukatan. Yan. Pinagagwapo sa tibuong kalibutan. Smile pula boy. So karon po yung ato din sa bukid. Kaliliho na po na mo ang among bukid. Kadaghan ang bukid. Oh, siyan. May pamangkin niya si Sian. Ayang ya mo na yung mama na. Bukaw ni. Yan. Aylas. Yan, sa Aylas. Yan. Hi. Uy, lakad. Lakas mo padagan ni Moy. Kaway sa likod na mo nabo dira. Ato po sila silang bukid. Daghan kayo sa likod kan di bukid. May gusto lagi ni padagan may no. Hapon na gani. Hapon na. Ay, dai doon magay president. Doon gani president. Pero nakatawag na siya tarong. Sigurado na. Anak kape na anak. Kape na sa oras. Kape. So karon na nami diri nakaagi jud mga kalisod-lisod nga agyanan. Kuyog din ang kabuang anak na kamagwangan. Sige, sige, tikang lang dyan. Sa mga bayi na sadya oy. Lagi na naidagang snack. Samot ka sadya. Oh, hinahinay lang kay mahog mo sa likod. Mao ni kanang kita. Kana dira mao na ako ang kuan mga mari kanang ako maligyan mga kanuman ako dira, mga kasagingan ako ba kay akong bana ko subang kay mag-inunggoy. So karon nanami palo na leader. So karon nanami diri sa muang yuta nganhi na mo diri. Sorry na mo sa kong kayutaan. Mani yuta diri ka wala sama ko diri kilindong kayo. Ko ba nimo kandik pero baka baboy. Sa likod dali ako mabatos sa likod. Asa ko na lang? Ha? Hi guys. Hello. Nakuyog na ko si Mami Linglin. Kuyog na ko si Mami Linglin. So we are here in the mountain. We are here in the mountains. Because we live here and we plant and also we build some house here. yes. Okay mga mari mga pari, bye. Yan pangalan si Aylas. Cute man kayo no? Lagi napakaon man ma'am. So mga mari mga pari, papulit kami kay di kami sa among ang lugar nga giadto. Nipalit mig kanang. Nipalit ni og rabbit og kwan. Saya ko yuta.